Ma'am Antonia, maayong adlaw, ma'am. Mayang adlaw po. Ayan, Ma'am Antonia, karon ma'am nga giturn over na nagud mo dul-dul nga barangay hold ni ma'am. O gaduna na pumidalan paingon sa Ostrich Farm, ma'am. Ma'am, unsa man ni ang makatabang sa inyo? Unsa may benepisyo ani ngadto kaninyo, ma'am? Kaning giturn over nga multipurpose karon, dako kaayo ni tabang sa amoa kay ilabi na dool na sa amoa bitaw nga kuan. Pinayanan dili kami magsakay-sakay pa og sa edgar kay kumiagi dito pa man to sa satellite. Karon naana gyud sa amo ang duol. So dako kay naigtabang labi na kung naatay ka ng balatian, duol na magpa-check up kay nana dinhi. Tapos ang mga senior pod. Dako kay naigtabang ilabi na po ni kaning naapotay covered court. Oh. Ora. Distansya ba pud ang kato inyong barangay hall sa taas, ma'am? Oh, layo kayo sa amoa. Kung mamasahe, ma'am, pila man po pamilitin ninyo? 40. 40 gyud. Kuan na padlong. Habal-habal. Paingon ra na dito. Padulong dito, pag uli 30. Pag uli 30. Oh. Ayun. So, nalipay gid mi nga adunay gi kuan ni Congressman Emano sa Multipurpose sa Citihomes. Ayun. Kuan pa mi dire 2015 pa mi dire nagpuyo. Karon So, nalipay gid mig dako. Salamat kaayo kang Congressman Emano. Ayun, salamat kay ma'am. Lemmy, maayong buntag, Ma'am Lemmy. Ma'am Lemmy, una sa tanan, Ma'am Lemmy, no? Ang inyong dalan ni paingon sa Ostrich Farm, napasiminto na gyud, Ma'am Lemmy. Ma'am, kaniadto ba sa inyong lugar dani? Unsa ba kalisod ang inyong dalan ni ma'am? Lisod yun kayo kay sa una. Sige magkuktakan babaw ko gado kay kuan man kana mang kuan daw kanang libaong-libaong. Nya kana pag makita nimo ang bato nga ang tingala ng bato ha. Limestone. Una delikado gid ang dito karon. Ayahay na bisan pa takay lang sa una mo kabal-habal mo adto dito sa kuan ibabaw. Karon ayahay na bisan pag sakay pa ko kabal-habal. So, ma'am, unsa pud imong gibati, ma'am, nga nasiminto na gyud yung dalan? Ay nalipay. Ayun. So, ma'am, ang isa pud ka proyekto, ma'am, no, kay gitagaan pud mo bago nga building kay para sumala ni kapitan na duna pud mo'y building dani sa inyong barangay hall. Pwede na mo magsaka-saka sa taas. Unsa pud imong gibati ana, ma'am? Ayahay kayo, buwan lang kalipay kay nanay sa ako kay daron doon mga kubinti doon lang ang kuan kanang barangay doon. So, Kalipay. ayun, Ma'am Lemmy, basta doon na po kay mensahe, Ma'am Lemmy, no, labi na kay Congressman Bambi o sa inyong mayor o kay Governor, no, nga nagpaluyong ani nga proyekto, labi na kay Secretary Frasco nga nahatagan yun o katumanan ang inyong panginahanglan ni Ma'am Lemmy. Kaya ako dito subang na. Napasalamat mo. Paminsahe. Pasalamat gid ko ni Gobernador Emano nga sa dugay na mong mga 10 years na akong pupuyo diri nga karon pag ko nga nakatulog ayahay kayo na maayo pa dumaan sa dinhi sa kami. Salamat kay Ma'am Lemmy.